Lagip. Okay? Ready na? Oh, sige. Maayong hapon kaninyong tanan. Kami mga katikista sa parokya ni San Agustin, Santa Rosa, Olango Island, Lapu-Lapu City. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 2. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo og inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kun magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo.